Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalig ka ninyo sa kasika sa panglawas. Kasika sa panglawas. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayang adlaw kaninyong tanan. Welcome na usab nini atong tulumanon karon sa maayong nga panglawas. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang tighimog tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga 100% gayud nga adunay mga pagtabang sa atong kalawasan. Munang kung ikaw isuon aduna man gali ginapanghambin diha nga mga problema sa lawas, timani kanunay nga aduna na kay kasangga ngadto sa mas maayong kalawasan ang ato ang mga produktong ginama sa SED Marketing. Bueno mga igalag isuon alang sa katong mga nagkinahanglan og pagtabang sa lawas, timani aduna kitay SED Panyawan Plus Mangosteen, aduna pud kitay SED Banyawan with Garlic, and of course aduna pud kitay ginatawag nga SED Kogon Herbal Capsule. And of course aduna pud kitay mga pagtabang kaninyo ilabi na kung pananglitan ang ato ang problema igsuon kaning mga katul-katul sa panit, mga pagpanakit sa ato ang kaunuran, no, sama sa arthritis ug rheumatism. Aduna kitay haplas nga makatabang ang SED Liniment Oil ug usab kung kape ang hisgutan igsuon aduna kitay SED Panyawan Coffee Mix nga adunay gahom sa panyawan nga tanom, aduna kini mangosteen ug sa purple corn ug cinnamon. Bueno mga igalag igsuon karong adlaw paghisgutan nato ang mga senyales sa hinahinay nga pag-angko nato ug bato sa gallbladder, kaning ginatawag natong gallbladder stone. Usahay manggod mga igalag igsuon dili kini siya mga mapansin gumikan kay wala kay kini siya mga senyales. Pero aduna kitay mabati daan before nga medyo mo fully bloom nang gini siya. Una niini kaning kasagara kita nga kanang makaangkon og ginatawag nga butod sa tiyan or kabag. Aduna kitay bloating ug usahay murag kanunay kita nga busog. Kung iunani ang atuang kalawasan, kung kita aduna kitay bato sa gallbladder, maapektuhan ini ang normal nga daloy sa atong bile or kaning atong apdo. O kaning bile nato mga igalagiso, mo kana siya mutabang sa pagtunaw sa mga taba. Kung barado kini, no, kung adunay pagbara, posible nga maglisod ang atong tiyan sa pagdigest. Muna nga aduna kitay ma-feel nga murag kabag or kaning ginatawag na itong pagbutod o usab medyo paminaw na to full or busog kanunay kining atong tiyan. Ang kasagaran po nga kanunay nga pagpangutot or kaning pag-belch or kaning pag-dig up o baka aduna kay indigestion. Mga senyales gyapon kini siya mga igalag isuon sa ginatawag nato nga problema sa gallbladder stone. Gumikan kay dili normal ang lihok sa bile sa atong tiyan kapag aduna kitay gallstones. Munang adunay gas, no, ang ma-build up sa atong mga tiyan, munang kanunay natong ginadig up para magawas nato ang hangin sa atong mga tiyan. Aduna pud kitay medyo dull pain, no, nga mabati sa taas nga part sa atong tiyan kining banda sa atong banda sa atong likod, no. Usab aduna pud kitay mabati nga pagpanakit sa atong mga abaga. Ang ato ang lawas igsuon, timani kanunay nga dapat natong ang ampingan gumikan kay duna kini siya mga ginahatag nga senyales. Kung iunani ang senyales mga igalag igsuon nga imong mabati, labi na kung ikaw human kag kaon ug mamantikaon nga pagkaon, gumikan kay mapugos ang ato ang bile nato sa ato ang gallbladder nga magpagawas o ang atong gallbladder magpugos siya sa atong bile nga magpagawas, no. Mo nang adunay murag paminaw nato nga aduna kitay mabati nga pressure or irritation nga mosakit kaning parte sa atong kuto-kuto ug sa atong likod apil pa kining atong mga baga. Kung pananglitan mga igalag isuon gusto nimong malikayan ang ginatawag natong gallbladder stones, pagtumar sa ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen. Ang atong SED Panyawan Plus Mangosteen mga igalag isuon nagaangkon kini siya sa luyang dilaw nga napamatud lang makatabang sa pagproduce og maayo nga bile ug magpahimsog sa atong apdo. Munang makatabang kini siya sa digestion, sa paghatag og maayo nga function sa ato ang gallbladder. Ug usab malikayan po nato kining pag-build up sa ginatawag natong gallbladder stone. Timani kanunay mga igaligson kaning gallbladder stones, mga tinibuok na ni siya nga mga mantika nga wala ma-digest sa atong lawas. No mo nang makaangkon tani ana. Ang tendency na ba ng mga igaligson ang usa sa mga pinakalabing pagkabuhaton niya na mo ng operation, no? Nang operahan ka, tangtangon ng gallbladder nimo. Dili na nagkikilanglan nga mag-antos pa taniana. Pag SED Panyawan Plus Mangosteen, gumikan kay kinisiya na pamatud ang makatabang gayud og dako sa atong kalawasan. Ginama ka na sa SED Marketing na pamatud ang makatabang gayud sa atong maayong kalawasan. Inyong nabati ang atong kasika sa panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama og
og tigapon sa mga nagunang mga SED marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod ngay gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.